Giimbestigahan na sa Cebu City Police Office ang nadawat nga report nga gipaabangan sa mga tao ang daan nga barangay hall sa barangay Camagayan. Samtang mga tao nga nagpuyo sa edifisyo, mihimakak nga sila gipaabang sa barangay sa ilahang pagpuyo. Sayra nato ang detalye nini sa Balitang Barangay. Kini ang karaan nga barangay hall sa barangay Camagayan ang unang gikataho nga gipaabangan. Giadto sa GMA Regional TV, Balitang Bisdak ang edifisyo di inaabtan ang mga tao nga nagpuyo sa edifisyo. Emosyonal ang mga residente sa pagpadayag nga wa sila paabanga sa barangay sa ilang pagpuyo dinhi. Si Elma Antonio ni padayag nga libre ra silang gipapuyo sa iko-4 nga andana sa karaan nga barangay hall. Pila nakatuig diri nga nagpuyo? 2016 ba ko magsugod na kog tanod. Pero wala gyud gipangayo si kapitan nga irinta ni aning mga room wala jud. Wa jud promise to God. Gipinahan mo dimo. Ay wala jud. Si Rosita Gabato, emosyonal usab nga misaysay nga temporaryo silang gipapuyo sa barangay hall human na apil sa clearing operation ang ilang pwesto. Wa usab kuno sila paabanga sa barangay nga gipamatud ang usab kini ni Aisa Turindon. Nanangit mi. Namuna nalain mi mayor kay kikalit ra mi dito pahawa. Nakuan mi dito kay piso wa mi piso dito. Mo to nga niyan yo mi drink up nga makapuyo mi diri. For the meantime lang makatigo mi kwarta. Kay kung ba na way trabaho wala sa biskan piso nga gipangayo na mo ang amo lang diri nga makapuyo mi diri kami lang rin nagabayad sa tubig ug sa kuryente. Giklaro nila nga sila ra usab ang naghinahinay sa pagbayad sa kuryente ug sa tubig nga ilang naggamit sa adlaw-adlaw. Ang water, per person na mo na ang water. So halimbawa 1,500 divided by 13. Kamoy gabayad. Mo na kami mabayad. Sayo nini, naabot sa atensyon ni Mayor Mike Rama ang report nga gipaabangan sa kapitan ang karaang barangay hall. Nunot nini, nimando dayon kini sa Cebu City Police Office nga susihon. Sumaan ni Police Colonel Erinio Dalugdog ang CCPO Director nga aduna na sila initial findings sa investigasyon nga gidakdang isumiter ngadto sa mayor. Ang findings, tanan mga nag-occupy dito, dili gid sila ingon ng mga illegal o na mga giparintahan ng mga kuan dito, wala man. Samtang giadto sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang bagong barangay hall aron kakuhaan siyang habig si Kapitan Raquel Avila apan wa kini sa iyang buhatan. Giingong nilakaw. Wala usab buhatag og cellphone number sa kapitan ang barangay staff aron unta magkontak ang kapitana. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.